Every year, Bohol's chief executive is given the opportunity to make a report to our people about the condition of our province and the directions the provincial government will take in the year ahead. This year, let us look at our province not only from the point of view of the governor, but from the eyes of our people. Let us listen to what they have to say. Along the way, as we share this conversation, we can decide together on the directions we will take for our beloved Bohol. From the heart of the Philippine Islands, in the shimmering waters of the Visayas, this is Bohol, a place of natural and cultural wonders that 1.4 million hospitable, God-fearing, and peace-loving people call home. Twenty 2019 was a banner year for the Philippine economy. Tourism was booming with Bohol riding on the waves of development. Investments flowed, generating jobs for the people, and with the opening of the new Panglao International Airport, things were looking up. But beneath the lights, the glitz, and frenzy of activities, critical issues simmer for attention. As luxurious resorts and buildings rise, environmental degradation comes into view. While the economy progresses, garbage piles up and sewage leaks into our rivers and seas. Surrounded by waters, many barangays still suffer from lack of potable water. Food prices stayed high, while farm income stayed the same. And though blessed with a rich marine environment, prices of fish remained out of reach. A week after assumption into office, the new administration was confronted with an outcry from the public to look into the sudden increase of power rates. Natagamtam ngadto sa mga bulanon nga taas kayo ang power rate nato adtong panahona sa Hunyo ug Hulyo. Adtong Agosto nakig-meeting gipatawag sa Energy Regulatory Commission si Governor Yap, sila GM Dino Rojas, si GM Eugene Tan o si GM Eli Signi sa Bohol Lights. Gihisgutan dito nga nakaabli og usa ka can of worms tungod sa mga problema nga naa dito sa market. Nakita nila nga dunay sayop sa mga computation para sa pagbahin-bahin sa gitawag natong net settlement surplus. So ato makita ming us-us og hing normalize o balik ang atong power rate. Pero tungod atong gihimo ni Governor Yap, dili lang kay ang probinsyang Bulanon mo'y nakabenepisyo. Ang tibuok nasod Pilipinhon nakabenepisyo ang mga konsumidor sa tanang electric cooperatives. As a result, the Energy Regulatory Commission ordered for the return of more than 100 million pesos to local power consumers. In less than a month, another challenge came when the Philippines reported its first case of the deadly African swine fever. Nakagama dayon siya og executive order kapag dili o pagbawal o pagkumpiskate sa tanan nga mga baboy, mga processed meat nga mosulod sa probinsya. Nga nakita gyud po namo nga tanan aktibo gyud, nakita mo nga gitinuod gyud og trabaho. Mao nang salamat ni nga wala makatulog gyud ang i-step sa Bohol. So i-step pray gyud ta. So ang ato ang estimated value sa atong swine industry sa Bohol mukabot og mga 6 billion pesos. Ingon ana kadako ang swine industry sa Bohol. So as early as August 20, kita ang pinakauna nga probinsya sa Pilipinas nga mahimo gyud og stand to protect our hog industry. Swift response, quick wins.
And then there are concerns people endured for a long time, such as water, that is being given serious support. Sa una, ang among panguhaag tubig, kanarang magkabo sa tabay. Ug karon nagpasalamat yung dako kay igo na laman ning muliso unya ang tubig nga among nadawat karon limpyo. Gipang rehab to mga salin tubig project nga moagas na gyud na po tubig, muragdako kayo ang tabang sa ato mga tao kay di naman maglisod. Di na pud maglisod sa pagpananom kay naanay tubig. Pag lihok-lihok sa ilang panimalay kay naana may tubig. Kinahanglan man kaayo ang tubig kay water is life man, di ba? Tingali sayod ang tanan, basta isla na gani atong hisgutan, ang dakong problema mao ang tubig. Equip kini sila sa mga tangke sa tubig, mga cistern type o mga gravity type, apan kini nagsalig lamang kung adunay uwan aron masudlan ang maong tangke. Lahi ang atong panginahanglan sa tubig, wa mag-agad og mag-uwan og mag-init, kaya ang tubig kanunay natong gidamgo. Kon akong pasalamat sa iyang gihatag nga mga project labi na sa patubig sa katibukang Bohol nga apil ang atong lungsod nga nabenepisyo ani. Naatay gitawag mga water coin tank, no? Nga iya pong gihimong modelo sa ubang barangay, kabaranggayan sa probinsya sa Bohol. Para sa ako importante gyud ang tubig. Mao na nga pasalamat ko si GovArt nga tabang siya 1M for entire province of Bohol, each municipality nga tabang po siya 1M sa patubig. Potable water. We have started doing our georesistivity test throughout San Miguel. We have identified already about 6 sites wherein we're expected to get abundant supply of water. But we are so thankful that with this present administration of Governor Yap, he came to our rescue and provided us with a drilling equipment. In fact, if you will see it, it's now operational, and we have reached as far as 130 feet. And I was assured by the people running the drilling that they can provide sufficient water. We will be proceeding to conduct drilling on the other 4 sites, 4 barangays, using the system of an enterprise, giving the barangay the authority to handle their own water system. And once they have earned, they can use it to improve their services. Our target is we will bringing the water right to the houses. Diya nakita ang kinaunhan gyud nga nakatagamtam sa unang proyekto ni Gobernador Artyap. So di gidi ay ingon nga istorya lang ang politiko. Doon na day gisulti pero labing tinuod. Unya dali pud nga naabot. Dili kay sa buhat ra iyang yung gipakita buhat pasultihon nga ang buhat pasultihon amo nang natagamtaman sa among barangay Pandanon nga nakasuporta na sa among kalisod karon. The construction of farm-to-market roads provides great relief and convenience to residents in many barangays. Naloyan, dami kaasa sa una. Presidente ba ang basta mga lapok mo sirit. Tinuod dyan na. Tidi dyan ang hoa. Taga-anig ng lapok. O kung nanay tanom sa mong garden, nanay bunga, among ihato din sa kanang merkado, among ibaligya. Pag-abot sa kalsada, maglisod jud may og sakyanan tungod kay di pa kayo daghang sakyanan unya lubak-lubak pa jud ang gamuang kalsada. Unya katong mga motor gani dili gani magpasakay namo kay tungod sa kadaghan sa among produkto. Mga kalabasa, batong, tawong, sili. Ang akong experience sa una kay perting hitaka ang among agianan padung sa among eskwelahan ug magkalapok ang among mga tiil. Kay dana ang ako lang kuan nga
sa panahon jud nga na sir problema sa mga sakit pati jud problema. Mo jud ni problema sa mga tao nga na dinis bukid lumikan lagi aning daan ba. Mo daan man jud importante. Mo labi nag magbaligya tag mga baboy. Pagsabak ka dito baboy kargag motor, makatumba-tumba di maayo pagakop dagan baboy. O kinang lapok na jud kayo. Tuyo ko dito sa Clarin, magi po ko Clarin, Sagbayan, usa pa ko maabot din kay wa may lain daan. Karon nalipay mig dako ron nga nasaminto na galamin na kayo ang karsada. Kaya das timbrato na po dagbritihan 50 na lang sa para lumboy sa mo adagnawan 20. Daghang mga lugar sa Batuan nga dili accessible sa transportation. Ug mao na nga kung dili accessible, wala po'y economic activity, wala sad ang services sa government. Then sa natad sa insurgency, naibaw man ta nga daghan sa atong mga kaigsuonan nga nasaag kay pagtuon nila gi-abandonar sila sa gobyerno sa mga opening sa kalsada. Makita nato nga wala na mga matawag na tog new recruits nga nisud sa laing sanga sa katalingban. Masasabi natin na medyo hindi naman ganun kataasan ng ating crime incidents at kung ating titingnan ang monthly trend on crime incidents magmula nung January merong tayong total crime incidents of 800, more than 800. At from January hanggang June, ito'y patuloy na bumababa. Hanggang ngayong buwan ng June ay nagkaroon lang tayo ng mahigit na 400 total crime incidents. But it is the lack of access to quality health care that the most vulnerable in society suffer. Government hospitals are crowded, and people stay in corridors bringing their own beds. Equipment and facilities are old and dilapidated. Some personnel are overworked and inadequately compensated. Before I was here, 20 deliveries na in a month. Pero this time, July, half pagani sa June, we have 50 to 60 deliveries na. So, na-increase na gyapon ang among mga services. With the demands of the community, wala pag yun may nakahatag og maayong serbisyo. Although, nagsigi na og improve, the services are improving. We have new wards, although it's dili paghihapon madaghan ang ma-accommodate. And our OPD ongoing, bisag kulang ang mga doctors. I, as a chief, after my office work, dito na ko sa kanang OPD and sometimes to go on 24 hours duty kay with the demands kay gamay naman gud kayo ang mga resident physician. License na to is only 75 bed capacity, but katong wala pa ta nag-pandemic, nagsubra ta sa 150. Dili gidalim ni magdialysis ta kay wala mi kibalog unsay mahitabo namo. So na sa 5 ka tuig ko nga nagdialysis. 5 na katuig. Sa akong 5 katuig, kaluoy sa Ginoo siguro sa akong pag-ampo. Kitagaan pa ito kanong nagdakong chance pang mabuhi pa kay sa akong pagkasakit almost 3 times na ko nga nanoon nga namatay. This is Talibon. Ako ani asang balatian nga dialysis, diabetes, daghan na mga komplikado sang sakit sa lawas. Ako nalipay ko nga nakuan nga nanay dialysisan diha sa Talibon sa ospital kay di namin makahasol namin pag-adtog tagbilaran. Kana laging tang pliti-pliti, usahay wabadya pud mi lagi. Pangitang bana masahiro ren tampo driver ag pedicab. Labi na karon nga tagsaray pasahero marag makuan-kuan jud amo ang kuan gasto kanang para pamiliti nana usay gani mga una mi kausa wa na mi kuan labi jud tay ikaw ni gumanaw dialysis kay gutom good tungod man lagi sa among kawadon ay kwarta snack ra mo ni among kahimtang didto sa tagbilaran kadto namo kay
siguro ang malagi bayad na mo dito sa hospital na napay doctor's fee bayad food, dialyzer bayad food ni na ubang man ang mga maintenance namo tambal nga injection tag 1,000 to ng injection namo. Bahin aning dialysis, no, dako gud po namo pasalamat nga we were able to have this project sa Talibon kay dako na kong pasalamat nga naimbitar po ko sa Sangguniang Panlalawigan sa Bohol. Nangay po silang opinion o bahin ani ko unsay status gyud sa kining sakit nga kidney, no, kaning end renal disease, no. Dako gyud ang problema sa Talibon kay base lang gyud sa statistics moto kag sa dili ang Bolano, no, kitay number 1 nga client sa Cebu sa dialysis. Imagine mo ang sakit sa kidney naa na sa Cebu ilabay and diri lang yun mismo sa Talibon kinadaghanan na, no, nya sakit paminawon ba nga ikaw nagdumala sa hospital puro lang ta referral tungod kay dili nato ma-manage. Ang atong provincial government karon sa dili madugay i-implementar na nato ang hospital modernization program, no, sa atong lalawigan sa Bohol. Kunya nakita nato ni especially eye opener panahon ni ining COVID. Nakit-an gyud sa atong gobernador ang panginahanglan nga dili lang gyud nato ilimite ang quality medical care sa mga tambalanan dinhi sa syudad sa Tagbilaran. Nakita niya ang kalisod sa mga kaigsuonan nato sa kalungsuran and they deserve to get at kung mahimo ang pareho nga quality, kalidad sa pagserbisyo. Doon na magud tayo napulo ka district hospital sa atong lalawigan, strategically located in the 1st, 2nd, and 3rd districts. Unya nakit-an sa atong gobernador sa iyang pagtuyok na daghang mga kakuwangan, no, both in the infrastructure and the equipment side sa atong mga tambalanan, no. Especially mananglit maghisgot kag dialysis, wala gyoy dialysis services nga mahatag nato. So ang pobre nga igsuon nato mobiyahe pa gyud gikan sa iyang layo nga isla nganhis Tagbilaran. Unya ang nihis Tagbilaran mabalibaran pa gyud tungod kay nahibaw man ta sa sitwasyon karon nga kadaghan ang magginang. So nakita ni gobernador ang una nato nga pag-implementahon mao ang pagsugod sa mga dialysis units sa lungsod sa Carmen to the Carmen Hospital, lungsod sa Hagna to the Hagna District Hospital ug sa lungsod sa Talibon ang atong provincial hospital. So dili madugay na pirmahan na ang contract of lease para sa mga pasilidad. Unya sa dili madugay ipahimutang na ang mga ekipo. So that would be serving dialysis in the barangays. It's not from anything that came from inside of me. It's what I saw that the people were crying for. Water, crowded hospitals, no hospital equipment, low income for agriculture, farmers, fisher folk, kuwang ang pagkaon, taas ang presyo, kuwang ang kita, nangita sa mga panginabuhi, pressures of sending children to school, not enough money to get a good education, walking to school, walking to work, mga lapukon ng mga dalan. All of this are things we see every day. As the provincial government tackled these grave problems, the year nevertheless ends on a high note. Ang kanabito kasadya sa gibati sa mga tao nato during Christmas, dili gid nato ikatupong sa uban natong selebrasyon. Katong atong kasinatian nato atong miaging Pasko, no, labi na katong mga activities nga gikomponer kita, no, sa mga organizers kita adto to apil natong food sa nga nini mga food stalls, agriculture, kadtong mga competitions, no, mga
bangga sa kahanas sa pag-awit, pagsayaw, inana kita nga kato mga craft nato nga gipang himo o gipang baligya o mga tanom, agricultural products, mga inana kita. Mura bitaw og kanang a movement towards greater joy. We can remind people who they are. If we can remind them about their culture, their upbringing, what they grew up on, there is a possibility that regardless of what influences they will be exposed to, they will not forget their roots and their identity sa ilang pagkatao. Naa sila'y fixed star, kanunay naa sila'y North Star na masundo nila, bisan pa unsang problema. That was the inspiration why I wanted to use culture. And I also thought that this is the one unique thing about Bohol. What sets Bohol apart and separate? Ang lawom-lawom nga pagtuo sa labaw nga makagahom, that culture of faith. And because of that culture of faith, it permeates our literature, our history, our dance, our music, even our food. A jubilant Christmas 2019 looked like a foretaste of a more vibrant 2020. But a global drama was unfolding, and Bohol was drawn into it early when the Philippines' third confirmed coronavirus case was a Chinese tourist who visited the island in January. With the rise of cases in the national capital, Governor Art Yap decided on closing Bohol from all domestic sea and air travel and issued Executive Order Number 8, making Bohol the first province to order closure of borders effective March 16, 2020. Aggressive measures were instituted and the Provincial Emergency Management Administration, or PIMA, was created. Elsewhere outside the province, thousands longed to come home. The journey was difficult as it was not easy as well on the part of the local government. Dahil si Jeffrey Padillos, gikan may tulo sa Manila. Tulo na may katuig dito na puyo. Sa nikalit mag-announce si Presidente Duterte nga March 16, i-lockdown na ang Manila. Moto, March 14, nagdaldali may uli, nangita may bus, sakyan pa doon sa musakay ito may padong sa Bohol, pero kutob na sila Tacloban. Pagbiyahe na mo Tacloban, kalit na po sila ingon, hantod na ko na sila matnog, kay mag-lockdown din nakabalik ang bus nila. Sa unang adlaw, dito jud mi nato, gabanig ramig karton, nga na niya. Pursang tugnaw, wala joy, bisan unsa, walay habol, walay kuan, kay tungod murag wala pa joy nagkuan sa amoa. Grabe na sa na akong kalipay kay kuan, masipti na ako ang igsuon ng mga kuan. Apil na pud ko sa kuan sa COVID. Nya ang isa po dun ang kakuha na mo kalisod, murag nakalingkawas na may. Grabe na mo kalisod itong nag-ano niya pag-abot na mo sa kuhan, hayahay na kayo may pag-abot sa kuhan, pag-quarantine na mo sa ubay. Na murag nadungog po na mong pag-ampo, so motong pagsakay na namo sa barko, pagdunggo na namo sa ubay, murag nalipay mi, pero kanang dili jud ingon nga as in nga lipay, kay ang mga pulis, mga kuan nga nagsugat na mo, murag layo kayo silang distansya, kay ang ilang pagtan-aw na mo, murag naay kanang sakit. We were able to assist more than 7,000. I think close to 9,000. 9,000 individuals ang napadala og kwarta. Niabot ang original approval na ako is 5 million pesos nga tabang na ihatag nila. Pero ang napadana og kwarta niabot na 20 million. So we were able to send them money. So in that way, I think we were able to calm them and show them that Bohol cares. After sa competition namo, naaman mi ang schedule, flight schedule, Saturday pa.
Kadlawon man minaabot sa Manila. And then ako, niadto ko sa terminal, sa airport. Only to find out nga early di ay sila ni cancel sa ilang mga flights. Nadungog po ang prayer nga katong safe among pagbiyahe sa kada kanang lugar nga among maadtuan, like katong niadto mig Clark, kanang way nahitabo nga bad namo na safe jud mig kuan labi na adto sa Dumaguete, sa Iloilo, naka-safe mi og among biyahe padung ay nagsakay og airplane. Wag gyud ko naka-anticipate nga ngani ang mahitabo, ngadto ang mahitabo. Pagka nahitabo na to, gi-embrace na lang naho and then pray to God nga Lord, ayaw ko biyahe Lord, guide us Lord, kay ako mo nagdala sa mga bata Lord. Grabe ang luha nako nga ni Agas, kay daghay dako ang responsibility nako. Gikan pa mi diri sa pag-practice pa lang, hantod nga niabot mi sa national, hantod nga na stranded mi, hantod nakabalik mi sa amo ang hometown. Thank you kayo sa mga tao, dili ko ka isa-isa ninyo og pasalamat, pero kabalo mo og kinsa mo. Thank you so much. Salamat jud kaayo. Gi-contact mi sa focal person diri sa Tagbilaran para makabiyahe na. But ang ilang gibuhat, before gipabiyahe, nagkuha sila og 3 ka LSI para mulid sa 55 ka stranded nga muli ay padong sa Tagbilaran. So, ang kaming 3 nga napilian, kami ang nagsigig contact sa mga stranded nga naa dito sa Cebu. And then, until naka-decide ang Tagbilaran City nga magkuan sila og hing-rent sila og bus para mukuha na mo nga mobiyahe ay. So adto pa lang panahon na murag nakaingon ko nga nganong ang gipang-ingon nila sa Facebook nung gipasagdan daw mi mga stranded, which is ang gibuhat atong panahona na mo is wa gid may pasagday, provide pag gani sila sakyanan para mahapsay ang pagdong sa pier. Pero nasabtan ako ilang situation tingod siguro po sa depressed na sila kay layo silang family. Pero mao lagi pud to kay imbis magtinabangay nagdinautay na noon ang uban. Adto nga panahona murag galisod patawag adjust ang mga katawhan. Nagprotesta ang mga katawhan, sa Facebook gibasta, sa newspaper, bisan asa. Medyo dili pa nila madawat ang mga OFWs, but dako natong pasalamat nga sa kadugayan nakasabot ra gyud sila nga kinahanglan gyud nato nga dawaton ng ato mga kaigsuonan mga OFWs. Ug gasunod usab ang ato ang mga LSIs nga gipaningkamutan jud nato nga makauli usab sa ilahang mga pamilya. Ang mga LSIs nato gikan sa Cebu, gikan sa Manila, gikan sa Mindanao, ato gyud nang gitabangan nga makauli dinhi sa ato ang lugar sa ilahang mga pamilya. Nakasakan ako sa kong amo. Mo to nagsugod ng kalbaryo nang walay kahaon. Walay wakoy kaon nga magpakiloy ka nga. Bisag rice pakanon kag kasasay sa adlaw rice. Ay di ko ka-reach yung standard kay tungod kay ultimo na ito nga tubig sa kusina masuko. Maghinlo ko sa iyang bed, magkinto ko tungod kay dili siya gusto nga matandog akong tuhod sa iyang bed. Maghinlo ko sa sala, magmapra, di pwede nga masangko akong siko sa kanang iyang sofa kay masuko. Usahay, ano po kung magawa sa runway sa hamok kay katungod lagi sa COVID. Ang gitabangan ko sa agency yun nga makapauli ko. Sila ang ga-provide tanan. Mo lagi ito pag-abot sa airport. Mo na to si Mami gakuan. Nay kasangan giluhod ko kay naayok og rice.
siya. You cook your own food without using. Mugamit ko sa stove, di po siya masugot. Muna lapuan na nako, mubuan na akong tubig ang oatmeal. Oro po, dili siya masugot ni magluto ko. Okay, sa palaran ba yan? Kakaiba mo sa sunod. Sunod ni mo panita. Nga, survive, pero blessed kaya po ko. Bisag, ingani ang nahitabo. Many years, decades, we depended on the remittances of these OFWs. We used to welcome them. We knew when they were coming home. We would go to the airport to pick them up. Tungod kay kahibaw naman nato, na sila mga daang mga gasa, na sila mga tsokolate. And then, kahibaw po nato, makahuwam tawag kwarta nila. Tungod kay, niuliman sila na mga kwarta ni. And then now, in a time when they need us, we are locking them out. So I knew in my heart, if you just remind the people, they will see the light. But you just have to keep on reminding and assuring them. Inanglan, mangita ng usakang pamaagi na at least masecure na to sila. Para ang mga tao po, ng mga hadlok ba na magsugod ang mga pagtakboy diri sa Bohol, at least ma-assure sila na we're doing something to make sure na di na mahitabo. And that's what happened. And we just kept on asking them kung nabaylo ang sitwasyon karon o kamo ang natanggong sa gawas o amahan ninyo, bana ninyo, asawa ninyo, anak ninyo ang natanggong sa gawas. What will you feel like? Huh? What will you feel like? Na ang desisyon nato is pasagdan na ramo diha. And today, we brought home what? More than 7,000 people have already come home. Napay natanggong sa gawas ng mga 7 to 10,000. Pero nanatay sistema karon. Natay 7,700 bed quarantine capacity. And we always have 5,000 full. Natay buffer ng mga 2,000 beds. But natay proseso karon. Sige ang atong pagpauli nila. The process is continuing of bringing home our Bolanon brothers and sisters. Bohol's legislators were also actively involved in these efforts. Former Governor and now 1st District Congressman Edgar Chato regularly hosts online policy meetings, while Representatives Aris Aumentado of the 2nd District and Alexi Totor of the 3rd District all continue to distribute aid and relief in their respective districts. The diligent members of the Sangguniang Panlalawigan, under the leadership of Vice Governor Rene Relampagos, also passed COVID-19 related measures in the last 4 months, which supported the programs of the provincial government. During the first 8 weeks of community quarantine, Bohol successfully maintained a zero COVID record. Grabe kayo ang impact yun kay kita man ang pinakadako nga population, kita ang sentro, kita ang capital. So naniguro gyud ta nga ang COVID-19 dili gyud makasulod dinhi sa Tagbilaran City and the entire province of Bohol. So my commendation to our provincial government led by Governor Art Yap nga maabtik kayo atong sa una pa kayo. I think we were the first province to lock down nga wala na to pasudla ang gikan sa Cebu, gikan sa Manila. Isa to sa mga preventive measures gyud nga nakaingon ngano wala nakasulod ang COVID-19 dinhi sa atoang probinsya sa Bohol. Kay gusto gyud nato ipabuhi ang ato ekonomiya, ipaandar nato ang ekonomiya ug balik kay daghan kayo mga trabahante not only from Tagbilaran City but sa tibuok probinsya sa Bohol nga nawad-an og panginabuhian. And maayo man kayo pagada sa ato ang provincial government, especially sa mga implementation sa mga executive orders nato. So karon nagsugod na og abli ang mga establishments, nagsugod na pod og balik og trabaho ang ato ang mga lumulupyo dinhi sa atong syudad sa Tagbilaran and mga Boholanos. Impressed with Bohol's statistics of keeping infection numbers low, the national government touted Bohol as a possible early opener among the country's tourist destinations. And considering that most of their businesses came from tourism, we are planning that we will have a preparations for local tourism this coming June and July, and then they may be opening up if the situation improves. They will open up tourism again in Bohol, and they're very thankful that we have given them hope
that Bohol will be our model for the new normal. As the province forges ahead into the uncertainty of the new normal, it is clear that only a system of testing and contact tracing working in place in Bohol will be the main determinant of when and in what numbers Bohol will open to tourism visitors once again. On May 23, 2020, Secretary Carlito Galvez Jr., Chief Implementer of the National Task Force COVID-19, and Secretary Vince Dizon arrived in Bohol to personally bring a PCR lab equipment and presented it to Governor Artiap. This PCR equipment is temporarily assigned to the Governor Celestino Gallares Memorial Hospital to increase its testing capability. Moving forward, Bohol needs to build more testing capabilities to ensure that all major ports and the Panglao International Airport will have the capacity to test reliably and deliver timely diagnostic results. Together with testing capability, food security is the other key concern in the coming months. So, magpili na lang ta unsay angayan nato nga makabakod ta, no? Which is, we don't even know kanus apa ni maabot. Pero kung atong i-prioritize karon, it is more on food security. It's just a matter of surviving. As sagingon na governance is an art. So, it's just a matter of maneuvering nga maabot nimo ang imong tumong para kanila. Sa pagkakaroon, uban sa provincial government, gihimo ang mga programs sa agricultural development, tie-up sa national government, sa Department of Agriculture Region 7, ang provincial government pinaagi sa Office of the Provincial Agriculturist, o ang kasamtangan nga Municipal Agriculture Office sa lungsod sa Bilar, inubanan sa Bohol Island State University, gihimhula ang program sa mitungod og pork-based food sufficiency level in response to COVID-19. Sa kasamtangan, ang provincial government may initial og mga organizers sa pag-ugmad sa 7 ka barangay, gidugangan kini gi-counterpartan kay sa lungsod sa Bilar og laing 12 ka community organizers aron nga ang tibuok Bilar mahimo nga gitawag nato ang tanang barangay mahimong pundasyon sa agricultural development. Gani usa ko sa team atong ipadani Governor Artiap dito sa Nueva Ecija sa iyang gihimo nga mga project mo sa Bohol. Nga pa umit ni nga modami o demo nga 100 hectares sa mianya. So, nalipay ni dako kaya dako kay katabang sa mo. Ilabi na sa mga technology mo nang ano man siguro ingon nga napay mga kuwang. Bohol is returning to backyard vegetable agriculture through seeds and drip water irrigation distribution. Seniors and minors can lead the way. Agricultural production can be done in scale, so production costs can be lowered through mechanization, post-harvest support, and food processing. Ang pag-ugmad ra jud sa mga yutang kabilin nga nabilin sa amo ang mga katigulangan. So amo ning giugmad para makakaon mi sa among inadlaw-adlaw nga panginabuhi ug makasugakod pud mi alang sa amo ang mananom mi para nami ikapa-eskwela sa amo ang mga kabataan. So hangtod ra jud sa high school kay di naman mi ka-afford inig ka college na tungod kay kanilang ang amo ang panginabuhian. So nagpasalamat mig dako nga dihay ni anhi nga nitanaw sa among yuta anhi nga dako og kanang potensyal sa agrikultura nga ilang atamnan og mga gulayan. Wa day pasagdi ang mga katawhan diri sa kining mag-uma sa pod, maingon ko nga pinangga pod ang sa kining mga tribo mo ni nga usapos itabangan jud mi. Murag sakit ang dughan ba kay sa unang panahon grabe jud ang panikamot ani nga ako pay kapitan adto usahay makapaniudto ko mga alauna tungod kay ning kamot jud ko nga makasud ning trabaho. Jag maura po na ayaw kay murag di na naho ma murag di na ko istorya sakit ang dughan tungod ni sa kalipay ani
sa pagtabang sa gobyerno. Kanya atong makita ang efficiency ani ikumpara nato sa open pavement nga dryer, mas nindot ni siya gumikan kay ang katong open pavement nga dryer ug muuwan imong hipuson mabasa. Unya ang kini siya ug muuwan pwede nimo ibuhad, unya mas efficient siya ikumpara sa atong open pavement kay constant ang iyang kainiton. Unya ang gidugayon pod imbes mo buhat kag 8 hours dito sa kanang open pavement diri sa ato ang dryer chamber, so mo consume la ka og 4 hours. Nag-usahay mo deliver mi sa market, mag-uli pa mo ang mga kamote kay Tungod sa kabrato. tungod sa kabrato ni usahay pilion ang mga gagmay, so ang mga retik mauli na mo. Pero napujusahay nga og nihit og kamote amo na sing ipabarter og mga ginamos, buwad og kuan mga seafoods na. Pero karon nga namin na kamuan daghan na kay karon pa mi pagkahuman na mo eskwela na ang pag-business school na mo. Karon pa mi nakahibaw nga ang kamote dili day kay lungagra og kamote kyo. Kaysa nagtubo gid ko sa gamay pa kong bata ang akong nahibawan kamote kyo ra jud og lungagon. So di ko katuo nga sa human na mo na pag-eskwela nakatuna na mo ngayon ani nga dili di ay kay kitang mag-uuma mapobrita kay mag-uuma rata kay ang amo dayon produkto daghan man di ay mahimo. If you want to be like us, start a farm like this. Hello. What? True. So you can start making your own food like my nanay. We're starting to sell our own pork. Karon di na kaayo makauma ang mga bata labi na sa eskwela. Nga ipananglitan lang sa ahua nga nag-eskwela. Wa siya makauma. Pero karon nga wa bitaw magklase, nag-uma jud siya may ningdaro ani. Ang challenge sa education karong panahon na under this a new normal is really kanang tremendous. Kay unprecedented maguning nahitabo nato. So as of now, we are bracing ourselves for blended distance learning. High prices of fish are being remedied as well as measures to protect Bohol seas. Mobile ice makers and refrigerated storage will be placed in key municipalities. Ing anak ka, lisod ang pagpa-edukar sa mga anak, sir. Antod na human ang anak ug maestra naka-trabaho pod. Siyempre, sila mo gatos ng manghod. Ako igon lang kung muhatag og ginagmayng allowance. Mao nang nakahuman silang duha ron, ako sa maestra, ako sa pulis. Gumikan sa abot sa dagat nga ahong gisaligan mo ra dun na. Og sumpayon siguro ning kinabuhi og dagat, sir, murag maora siguro. Kay og way dagat di mo ko mabuhi. Kuna nga og idugtong ning ahong kinabuhi og dagat. Maora tingali. Og muhubas ning dagat mabot siguro ikamatay kay wa na makoy kapaingnan. Sa una, nindot among panginabuhi dire sa beach. Kay daghan mga turista. Pero karon looy na kay mi, wa na may mga trabaho. Wa na mga turista mo ari. May to sa una kay mahalinan mig mga na 1,500 makakaon na mi sa matag adlaw. Nya karon looy na kaayo ang among beach. The last week of June, together with our provincial governor Artia, giablihan nato ang atong tourism industry sa Panglao. Under the new normal. Skeptic ang mga tao, what is this new normal? Naglibog sila because we've discovered during the closure sa atong tourism, daghang nakita nato nga mga violations. Kalisod tag-impose sa una, tungod sa kadaghan o kapaspas. Now, pagsud sa COVID, stop tanan,
atong gipahimuslan po together sa atong engineering, sa atong municipal health office, ang atong mga environmental concern of mo jive sa atong gipangusgan nga tourism sustainability, no? Kay sa turismo man gyud ang ato man gyud environment ang gianhi. So how we will sustain, we have to be concerned so much and focus all our programs to the conservation and preservation sa atong environment. The We Survive as One Bohol program is a response initiative of the provincial government to stifle the adverse impact of the pandemic. One component, called Passing on the Gift, is a touching story of sharing farm animals and livestock from one Bolanon family to another. Nakadawat ko og letter nga gikan niya nga nag-awhag lagi nga kuan ta og manok kay tungod mo to sa tugitang pagkuan sa coronavirus bitaw. Utong wala po ko magdumili sa hangyo sa ato gobernador ning hatag po ko og 5 ka manok. Ang gitagaan po dili po tong kayahay, medyo po atong kana bitang kanato tanaw nato nga medyo lisod-lisod po ba nga iyawat po kuan sila mainganyo po pag pamuhi po og mga manok. Gitagaan ko ni agaw nilo og manok. Nalipay ko og dako kay nakamanok ko. Equally heartwarming is the milk feeding program to undernourished and severely wasted children. The milk being used for feeding is sourced from dairy farmers in northern Bohol. Mga anak niyang niwa nga di mo kaon. Pero naayo ra siya dito ra siya na magpatambalan. 3 pa to siya sir, 9 kilos ra. Nya karon 4 naman siya, kuan na yang timbang 14 na. Dako gyud kayo gikapahimuslan. Kay nakadugang gyud ni nako og kaning niay income. Kay kasagaran mukuha gyud ko ini og 4,500 labi minus. Nya moabot pag 5 ang buwan. Nya dako na siya katabang kay kadiyot ra ko magkuan. 15 minutes lagod ko magkuha siya niya og gatas. Makatrabaho pag yun ko og lain nga kanang ni ay trabaho. Mo ni nga lami gyud kayo ni siya og kanang ni ay epekto sa akong kinabuhi sa ako testimony lang kay naanak ko mapaabot every katapusan sa buwan. In the months to come, Bohol will continue to face great challenges amidst continuing uncertainties. The pandemic not only brought global health down to its knees, but also dragged the economy, threatening political systems as well. Luoy. Usay mo murag bawa na ko sa akong kuan bitaw kay usay di ko mukaon kay may sugunahan na. Sa kanang kuan. Kaya akong po'y basulon nga. Idakop lagi ko no, kaya na ako ni mga pulis din nagkuhan ko na akong pulis. Ako'y basulon ba? Ang usapod nga ako pong pangandoy ka na pong eskwelahan. Nga ni adto ragid ba kay tungod sa kuan pod ka ng mga bata nga pertindag ko agasto. Kada adlaw sa mga ginikanan, tagapis gatos niya. Asa man ito na sila, o asa man sila mangitag tagapis gatos.
Inigdagko pagid kayong kanang bawod nga lundod in town, maapil ang mga cellphone, maapil ang ilang mga sapatos, mga kuan sa mga kanang school supply. Malunod. Luoy kaayo. Nya usahay di pa eskwelahon sa mga ginikanan pod kay katong nalunod na katulon sa nalunod. Ini kasughangin din agi pa eskwelahon. Nya og pa eskwelahon pod di kauli, nya mahadlok mo pod ang mga ginikanan di kauli nya uso na bayron ang mga kanang reprip sa mga batan-on. Kusukay nga hangin sunod na ang pambot na buslot sunod na lunod ni. Nya nagin na bangka ni agi. Nya nauli na mi diri. Nya mo mga notebook o mga sapatos na nga basa. Mga bag. Tulo na nahitabo ang lunod na mo padong diri. Tag sa kapuyan ang eskwela kay way bound may kuan may pangita mga papa para makalampo sa pag-eskwela. Makatrabaho kami na bumubuhi sa mga mama o papa. That boy gave me so much inspiration. Where does that nobility come from? It comes from the goodness of people. The Bolanon is a good race. We are a good people. But we need a break. Just like many people who just need a helping hand. That's what we need at this point in time. That child needs a break. And many people in Bohol also need that break. If Bohol is to survive, people need to draw strength and courage from the deep reserves of the Bolanon faith in the Almighty, to rise above self, to inspire hope to bloom, to hold each other's hand. These are needed to survive as one Bohol. From the eyes and the voices of our people, this is Bohol. This is the state of the province. sa sakit o kamatayon, di madlok kay kining tanan natong tapuson. Sa kahitasan, kini atong pangayoon. Nagpanaganas, pagalagad sa masakiton. Kung kakapoy mo tintaw sa di pagbuhat sa inyo, may kaluwasan ng pagtabang sa mga nanginahanglan. Kung maundang ang suroy-suroy sa halapad nga